Welcome to the municipality of Senator Ninoy Aquino. Yo, what's up mga tol? From Alabel, Sarangani Province, ni adto dayta sa Sultan Kudarat. Diri sa SNA or ginatawag nilang Senator Ninoy Aquino diri sa Kulaman, Sultan Kudarat. Kana ding bukira mga tol nga nakita ninyo sa video, dira tamo adto. Medyo layo gid siya kay dalawan man ka oras ang atong biyaheon. Ug diri dapita nagsugod na ta og biyahe, grabe kanindot yun ang mga dalan diri. Bisan ako mga tol, grabe na enjoy gid nako ang biyahe mga tol, bisan dugay kay ko naabot. Kay nganuman, grabe kanindot sa view. Hilig ka magmotor-motor, ma-enjoy gud mo ni diri mga tol. Kay nga naman puro tungasunon diri ang dalan mga tol. Basta bago mo mubiyahe, i-check jud daan ang inyong mga brake mga tol para safety na lang pod. Habang gabiyahe ko diri mga tol, daghan gid kag makita diri nga dili lang view mga tol. Kay napod sila yung mga tambayanan kung gusto mo magpahuway or dala merinda na lang sad. Ug diri naabtan nako nga daghan pod jud ay diri gapahuway. Dala na pod kape-kape, merienda ug lantaw sa view. Medyo delikado lang pod diri nga magbiyahe ka nga gaulan kay naapoy mga dalan diri nga astang lisuda. Kay naay mga dalan diri nga duol og pangpang nga hantud karon ginatrabaho lang gyapon. Mauna kung na may plano nga mo adto diri or mo visit aning lugar, safety first gyud ta diya mga tol. Ug diri dapita naghunong na ta kay sobra oras na atong biyahe ug na layo-layo na kay tag naabtan ug diri wala na kay nakita nga syudad kay layo-layo na jud kay ta. Duol na ta sa panganod pagabugnawan na jud sa hangin diri mga tol. So mo na ang ginaingon na guys nga naabot na kita sa babaw tong gitudlo kuno sa inyo gay nga bukid no tong natpata sa highway. So mo ni siya ang bukid nga akong ginamin. So di na kayo makita ninyo ang highway nga dalan diri kay puros mga bukid-bukid nga ginagmay na inyo makita diri. So mo na siya. So layo na kay ta. So bugnaw na kay diri bisan init diri karon panahon na udto. Kuan lang gyapon siya kanang bugnaw lang gyapon ang hangin. Ug habang gabiyahe ko mga tol, sa unahan na ako'y nakita diri nga milk teahan. Grabe ni siya kasikat diri mga tol no kay uban mga vlogger nakaadto na diri o ginadayo gyud ni diri. Lami jud ang ilang mga milk tea diri mga tol, ice coffee diri mga tol, sama sa mga nagbantay mga tol. Maagian lang nimo ni diri gilid sa highway mga tol, mao ni ang Chamich Street Cafe. Kung naamoy plano nga moadto diri, ayaw mo kalimot hunong diri sa Chamich Street Cafe.